Buhay mga bayot. Padaplin sa nato ng mga nakasagabal din sa itong panglantay. Kuan, sayo kay kung nakamata mga bayot. Alas 8 padre sa buntag. Kay nainanawag sa ako ang bana. Ang masamong ba? Asaw bana sa ako ang sister-in-law. Na disgrasya. Hapit doon na naputol ng paa. Masiguto, paa o bagtak baka. Gitawagan sila niya, walay na nakakita, walay nakahibalo nga na disgrasya siya, kay walay nakakita ba? Mutuong gidali-dali og adto sa ako ang bana og iya ang kaluha. Nya wala diri ang ako ang ugangan nga babayi kay tuag city sayo kaayo nang umpra. Gipukaw ko sa akong bana kay gipasulod og kanang shirt man to og kanang tawil ba? Nya naratol ko asa dapit ako haon ng silofin kay murag nanlimungawan ko ba. Wala na ko natulog og balik. Mga na lang ko. Nya natulog mi og alas 5 sa kadlawon, buntag na ba. Matag alas 8 pila ra ka oras among katulog. Pero kay ra mga bayot, nabalaka to ako ang brother-in-law kay asa man sila og pangadlaw-adlaw pangkaon o way trabaho to yung bana nga na may duha ka buok. Nay duha ka buok bata aton niya mga bayot. 16 anyos o 11 anyos ba? Tung ako ang sister-in-law. Nya college na tong magulang. Mukolehiyo na. Nya asa ingon ako ang brother-in-law nagkapangalgaan ako akong brother-in-law. Nakapangalot sa siyang ulo. Ingon siya o kanang pirahan manggali tong lakiha. Sure ko isa ka tuig itong pondog balay kay saan kang hapit yun nabali o hapit ko na naputol ng bagtak baka to paahan baka dapit. Narato lagi kay kung mga bayot o kay balogon sa akong unahon og kuha. Kay gisugo ko sa akong brother-in-law ginan siya og silistip kanang pangitaye og kanang short dito sa ako ang closet o kanang tawil. Og sanina naratol ko sa shorta nga akong gipadala gisulod nako sa cellophane mga bayot dili bag kay naratol lagi ko then ingon ko sa ko ang brother-in-law okay ra ning sudlanan siya okay ra na then gidadali siya adto gidadali sila og adto sa gitrabahoan kay way nakakita wala yung rescue pa ba ini siya og si mama mo uli ayaw sa istoryahi. Wala pa kay balo nga ko ang sister-in-law ang iyang mga pamilya dito noon sa nahitabo sa ilang padre di pamilya. Kay wala pa tawagi. Karon nanawag ko sa akong bana. Nangutana ko kumusta ang pasyente, miningon akong bana wa pa mi kaabot sa ospital. Kay layo ang ospital lagi sa gitrabahoan. Nakaingon ko sa akong kagalingon og bisan pag unsaon nimo og pag-amping sa imong kagalingon, pag-amping sa imong kinabuhi, basta ang disgrasya na gyud mo tadhana nimo disgrasya gyud. Di gyud madala og kuan. Magic. Tulog pa akong bahandi. Ako ra isa diri yaw-yawan ng kusina. Ay tuod mga bayot murag hapit na gyud. Nagpangamay na niya ko ang tumoy sa akong buhok murag Pilipinas is waving na gyud. Kay nakuha na nako ang pasaporte sa akong anak. O mga documents mga bayot. Dayon nagproblema lagi ko mga bayot kay ang birth certificate sa akong anak ba. Dinhi man good ang birth certificate kay diri man natawo ang ako ang bahandi. Kuan naa ang ngalan sa ako ang papa. Unya ang gibutang dito sa my father's name. Ako ang ngalan sa akong papa ang gibutang impal. Nahibong ko pakiton ta mga bayot kuhaon ako ang dokumento. Wala ko koy kuan mga bayot o koy i-list o wala pa koy kaligo. Mga documents ni mga bayot. Documents is everywhere kita ni. Asa man to? Mao ni ang ang marriage contract mga bayot nga translated na siya sa English. Pero ang porma gid ani niya mga bayot, dili man ni siya original ni siya mga bayot sa ila ang pag-translate din Pero naa gyud oy original nga katong patsada pa og papel ang amo ang certificate of marriage. Kani mga bayot certificate of birth. Mao ni ang kuan ni Karina, birth certificate nga translated sa English.
Nahimuot kay ko diri mga bayot na angay ba kong maglagot, angay ba kong katawa. Kay tantawa ra gud na dira mga bayot oh. Mother nga nako, Celeste, father's name, Impal, sure name, Bujungan. Nahibuong ko lang tawa mga bayot. Ug di mo kakita hala, antiparahin na ninyo din ha. Dayon akong gipangutanan si Harot, giingnan ti ka o kay ang pag-register na mo ani pag katawo ni Karina o magig ko alamahag anang di man ko kabalo mo basa na ilang lingwahe. Si Harot mo'y naghikay gud ani sa papilis tanan kay gahigda pa ko dito sa hospital. Gihikay na niya ning mga pipersa. Dayon ang ilang gibasihan ang ako ang passport. Kaya ang ako ang passport, wala may ngalan sa akong papa siguro dito. Ang ngalan dito, kung naman, Celeste Impal Bujungan. Unya, diri mangod sila mga bayot. Wala sila middle name or middle initial. Ang ilaa diri ngan, dayon family name, then ngan sa ilang papa. Maunay nakabutang sa ilang passport. Then mo nang hingong ko sa ako ang bana nga pag-translate na niya, nakita na nako tanang dokumento karon. Gingnan ako, naunsa man nga ngalan sa akong papa Enerio man, di man Impal. Ang Impal ngalan sa ako ang family name sa ako ang mama sa pagkadalaga pa. Utong siya, ngano ni na naman ang tawa imong passport. Ang ako ang passport po dahil mga bayot, pag-translate sa English, Impal, pero dili ang ngalan nito kuan, ang ngalan nako Celeste Impal. Unya nga apelyido nako Bujungan. Nakaingon sila og kanang Impal ngalan sa ako ang papa. Kay ang ngalan diri ni Harot, ang tinud niya ngalan Harot yun Rafik. Nya ang family name Hakobian. Ang kanang Rafik di ay silbi middle initial nila ngan sa ilang papa, pero wala sila diri middle. Wala mga bayot, wala middle initial diri mga bayot. Ngalan na nila og ilang family ug ngan sa ilang papa madala. So mano na nato tong yaw-yaw mga bayot, nagluto dai ko diri og karning manok, ako nang gibutangan dra og carrots at sal og soy sauce. Gidali-dali na ko nagama mga bayot karon mainig uli ato akong mga kagopa, makakaon na sila. Usagi ni sa ganahan nila nako kay magpakabana ako nila. Kay wala man pag ko ilayang gikabisihan dre, gawas og mong mata na akong bahandi, wag gyud koy trabaho mahimo. Galugaw pa dai ko diri og bugas. Karon inig mata ni Karina, mao ni akong ipakaon niya. O di ara gahilo-hilo na ni akong bahandi dre, nakamata na dai siya. Sa mga kulot din ha, hay di ay sa buhok sa akong anak. Bintahan ni akong anak kahim pantay-pantay ra. Kulot og buhok pero straight og nawong. Bitaw ay joke ra. Basta mag-upay ng mga suga ay yun ang pangpalungon din ha. Hunahuna siguro sa akong anak kalas og kurente. Nabot na iyang tati din he. Manang giistoryahanay silang duha. Look at here nak. Langga look at here. Karin eh. Si hi sabi. Kulot. Nak. Hala, na si Lolo oh. Langga. Say hi. Hi. How are you? How are you? Guwapa ko. Papa ko. Maot ko. Mama ko. Bati ko og nawong. Si bati ko og nawong. No, can I show me? Show me no. Show me no. Here. Here. You call Papa, you say hello. Hello. Papa? Papa, Where are you? where are you? Come here. Here. Sige, akong Ako. pangalan, Pananay. Karine Sorry. Hakobian. Ako na. Akong Ako. mama. Mama. Look at here, guwapa. Kaka. Guwaka.